Civic Center, College Park, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Philippines. This is the Andres Bonifacio College Broadcasting System Incorporated, the better FM alternative, AA 92.5. Member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ang atong takna untop alas 2 sa kahaponon. Kining musunod nga programa usa ka binayran. Ang tanang pulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang mga kawani ug tigdumala ning istasyon. God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ, our Savior. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate, sa atong Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ni lanog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, ug butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko na tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Search the world for those who have walked astray and lead them home. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ani ang usab ang tulumanon nga giuluhan lanog sa kamatuoran bago lang na sugdan no diri sa mga istasyon 92.5 FM. Okay, dining bagong tuig karon sa gihapon ato gihapong pasiyon ang pagyupo sa atong amahan dinhi sa istasyon ang atong station manager si Jed Opilak uban na sa tibok yun staff dinhi niining maong istasyon. Okay, ang atong pagyukbo sa gihapon dili nato kalimtan sa atong mga kadagkuan sa simbahan nga nagsuporta niini o nagpanalangin niini. Ang atong halangdong obispo Monsignor Severo Cairmari uban na sa mga kaparian sama sa among Bible Director gayud no si Father Ramil Curong uban ni Father Ruin Salvo o sa ato po diyang media karon nga na-assign nga pari mao si Father Leonilo Adagpin o sa tanang mga kaparian among pagyukbo o pagpasalamat gihapon kaninyo sa inyong pag-uban niining maong tulumanon nga bag-o lang na sugdan dinhi sa maong estasyon ug atong pasalamatan ang naghatag gyud pod og financial support no ug asa gikan ang atong financial support niining maong tulumanon ang gatabang yun niini mao ang bikaryo sa mga parokya sa mubuan ni Kasiga Turgo All Field no mao ni sila no gitibok sa Katedral, Sikayab, Galas, Turno, Golayon, Ulingan, Santa Filomena, mga kaparian. Okay, daghan kayong salamat kaninyo o sa miagi wa pa nato ni mabasa kay wa pa mapunta kopya. Okay, so daghan kayong salamat o kadtong buot pod nga mo tabang pa ni nga wala diri no welcome gihapon duo lang mo sa bisan kinsa kanamo aron among i-appeal ang inyong tabang. Okay, sa gihapon no ang atong kauban dinhi ato sang ipatimbaya kaninyo. By the way, kining ubos niyong isuon Silver Tundoyano Sr. o kauban nato sa gihapon si Attorney Mike Abbas. Okay, Brad, salamat kayo, Brad, o Happy New Year sa tanan nga nagpaluyo nining atong tulumanon gikan sa atong talarong obispo Bishop Severo C. Cairmari, Father Ramel Curong ang atong Biblical Director sa Diocese sa Dipolog,
ug ang mga kaparian nga nagsunod og tabang nining atong tulumanon nga mahimo kining maposible sa matag Sabado nga ingon ni aron. Nga man atong salamatan sa management nining atong istasyon, apil na ang iyang mga kauban dinhi. Sa gihapon mga igsoon, dunay pangutana nga nadawat nato nga ikan sa usa ka Katoliko hinoni. So nagtuo ko nga usa gini ka tinud-anay nga pangutana. Pangutana ni sa usa ka pupil paingon ngadto siyang maestra. Nga buti pasabot ko nga tinud-anay gyud siya nga gusto masayod sa tubag sa iyang pangutana. Kay kung ang maestra na gani mao'y mangutana ngadto sa pupil, lahi na ang tumong sa maestra. Mao na ang style sa ubang pundok sa tinuhuan kung mangutana diri ka nato. Pero dini sa nangutana nato nga may kalabutan kini sa pagsaulog nato kagahapon pa lang yun. Mga igsoon, nagsaulog ang tibok simbahan sa dugma. Primero nga dugma sa mahal nga Berhen. Ang dugma nga nagkanayon Mary Mother of God. Ang mahal nga Berhen isip inahan sa Dios. Sa dili pa dito mo padayon ato sang i-define unsa ba gyuning dugma. Giingon nga ang dugma usa ka doktrina sa pagtuo nga official gyud nga gideklarar sa simbahan para ang tanan nga mga Katoliko motuo gayud. Ug kining maong dugma aduna kini gibasihan usab gikan sa balaang kasulatan. So dita magisgot sa uban na lang ang mga dugma kay ang atong panahon ato mang diginoton nialanta sa usa agig tubag sa pangutana ngano ba nga ang simbahan Katoliko nagsaulog man ining pagkainahan sa Dios sa mahal nga Berhen. Ang iyang pangutana ianak ba daw kuno di ay ang Diyos ianak ba lang daw kuno og tao di ay asab day una ang Diyos ug ang tao. So mao ni mga igsoon nga ang nato ni sa pamalandungan kining maong mga pangutana nindot kay ning maong pangutana og sagad ning gipangutana og gani nga nahimo ning dugma mga igsoon tungod lagi sa usa ka obispo sa Constantinople. That is probably in Greece or Turkey. Usa ka obispo nga si Nestorius mga igsoon. So nahimo kining dugma tungod lagi kay kini si Nestorius may supak yun siya. Kay ang pulong okay, kining maong dugma ginipay ni sa konselyo sa Efeso. The Council of Ephesus niadtong 431 Anno Domini. Gideklarar ni nga ang Berhen Maria inahan sa Dios. Nga sa Griego pa Theotokos. Kay matud pa siya ang inahan ni Jesus nga Dios. Busa kay Dios man si Maria nga inahan siya sa Dios. O nasa na mabasa na nato o sa di pa nato na ato sa tiwason kining maong mga pagpatinaw dayon ato nang tubagon niya pinagi sa balaang kasulatan ang mga pangutana. So gitawag si Maria nga Theotokos, inahan sa Dios. Nga ang word Theotokos literally means bearer of God o nagdala sa Dios, or the one who gives birth to God. Siya ang nagpakatao sa Dios. Pero sa Latin giingon ni siya nga Mater Dei o Mother of God. Nga sa English yes, Mother of God lagi. Sa ako nang gikaingon. Pero ang exact translation sa Mother of God is Theometer.
kilometer mga igsoon. Pero tungod lagi kay ang mahal nga Birhen, he's the mother of the incarnate Son of God, ang Diyos nga nagpakatao, or the mother of God incarnated, namely the human nature of Christ, and she is by no means a goddess. O mani ang atong usa sa mga gihisgutan nato sa miaging Sibadobret, nga nahimo na siya natong nasobrahan lagi nga mura nag-Diyos ang mahal nga Birhen ko, no? Na Diyosa na. Na Diyosa na. Oo. So, dinhi giklaro sa maong konsilyo. O kining konsilyo sa Efeso mga igsoon, gipatawag ni Papa Celestino I, Pope Celestine I, sa request ni Saint Cyril sa Patriarka sa Alexandria. Alexandria is in Egypt. Aron sa pagtubag sa Irihiya. Sa Irihiya ni Nestorius lagi, ang Patriarka sa Constantinople o Constantinople. Natong tuig mga 400 kapin. Kini si Nestorius, may object siya nga ang mahal nga Birhen tawgon og Mother of God. Yes. Pero okay siya kung ang mahal nga Birhen tawgon siya og inahan ni Kristo. Yes. Kon Christotokos. Dili Theotokos. Pero dinhi mga igsoon sa ako nang gingon, giklaro kini sa konsilyo. Konsilyo sa Efeso. Sa Efeso, yes. Nga ang Diyos being eternal cannot have any beginning. Wala siya sinugdanan, wala'y katapusan. The title implied that Mary herself was not a deity o deity. Dugang panini ang konsilyo giklaro nga ang divine nature sa atong Ginoong Kristo kay nasayod man ta nga ang atong Ginoong Kristo Dios ug tao nga matuod. Nga ang iyang pagka-Diyos is begotten by God the Father from eternity. Pero ang iyang human nature, ang iyang pagkatao, it was conceived by the womb of Mother Mary in time. The dogmatic definition nagaingon, if somebody does not believe that the Emmanuel is God, and that therefore the Holy Virgin is Theotokos, since she generated in the flesh the Word who is God, be excommunicated. So mga igsoon, ang background nining o kasaysayan nining dogma sa pagkainahan sa atong Ginoong Kristo. So dinhi giklaro sa dogma nga ang Dios o ang pagka-Dios sa atong Ginoong Kristo kumo kay eternal, ito pa, He was begotten of God the Father from eternity. Pero ang iyang pagkatao, attorney mo naging yes, eternally begotten. Eternally begotten. Pero ang iyang pagkatao, ang iyang human nature, nahibaluta nga mipuyo og siyam kabulan sa sabakan sa mahal nga Birhen. So ang iyang pagkatao mo'y atong giklaro dinhi. So ang pangutana, ang Dios kisabday una, ang tao baka og ang Dios una gyud ang Dios. Sa di pa ka mo pala yung attorney ato sang nakoy reflection gamay na bagay Council of Ephesus man na damang guy uban maminaw mingon nga ang anong i-equate man nimo ng Council of Ephesus sa Biblia. Now malimot siguro sila attorney nga kung doon na gali mga disagreement, mga dili gali magkatakdo o kunahon na attorney may tungod sa pagtuo, husayon na pinagi council. Di ba attorney? Yes. Parehas atong nahitabo sa Council of Jerusalem nga doon ay kagubot mga debate dito di magparehas og kanaabang interpretation ug unsa gyud ang Christian gyud nga principle
mo tong nagpatawag og council sa Jerusalem. Dayon ang desisyon sa Council of Jerusalem authoritative to kay naaman sila authority. Nakaron the same council. Mao to ang una nga konsilyo, Brad, Yeah, nga gipatawag sa ito headed bishop by St. Peter. San Pedro mismo ang nangulo nito sa tuig 50. Yes, so ang pagsulbad og disagreement kanang dili magparehas og interpretation pinaagi og council. Dili nang magbasa-basa ra kag Biblia ikaw ra din ug unsa imong nasabtan mo claim na din kang mo correct. Dili na mao kay ang proseso sa pag-solve og conflict pinaagi council. Unya mao lagi katong sa Council of Ephesus attorney na may obispo o patriarchate man siguro to siya attorney nga pagka-obispo. Si Nestorius. Nisupak man siya anang Theotokos o pagkainahan sa Dios ni Santa Maria mao nang ga-council og ang iyang argumento mo gi-denounce attorney og na magalitoy bishop pod attorney na limot ko kinsa to mga chief debater pod sa pag-against ni attorney, no? Basin may isgutan pod niya na nimo. Sige lang, Brad. Okay. Oo. So, nagapasalamat ta sa maong pangutana sa tinid-unay gud nga pangutana kay usam ni siya ka Katoliko. Kay balikon ako kun ang laing pundok na mo'y mangutana pareha na siya sa pangutana sa usa kay duha man gud ka klase ang mga tao nga mangutana. Ang klase sa tao nga gusto gyud masayod sama na sa usa ka pupil nga nangutana ngadto sa iyang maestro o maestra. Pero ang maestra na gani ang mangutana sa iyang pupil o sa iyang mga pupils, lahi na nagtumong ang maestra o maestro. Sokdo na niya kung nakahibalo ba ang iyang pupil sa iyang gitudlo. So, yun ani sa mangutana usahay ang atong mga igsoon nga mga dili Katoliko. Sokdon na gyud nila. Bisan og nasayod na sila sa baruganan sa simbahan, pero sokdon lagi ta nila. Pero nagpasalamat gihapon ta kay basin makatabang ta sa paghatag lagi o katinawan sa nagahalibog sa ubang pundok natong mga igsoon nga mga dili Katoliko. Mao ni hinungdan nga ning atong tulumanon. Sukad pa kini sa tuig 1979 hangtod karon. Nadindi na ta sa mga radio stations. Pero balhin na attorney. Nagpasalamat ta nga dinhi sa DXAA nga nakapadayon ta nining atong tulumanon karon. Yes. Lanog sa kamaturan. So, ang pangutana karon mga igsoon lagi, mao lagi to. Ngano ba nga naa ba na mga biblical citations to support the dogma? Yes. Ang una mga igsoon mo bisan na gani og mo sugod lang una ta San Lucas sa San Lucas kapitulo 1 versikulo 30 ngadto sa 32. Giingon din mga igsoon, ikaw magsabak og mga anak ug usa ka batang lalaki ganganlan mo siyag Hesus. Mahimo siyang inila og tawgon nga anak sa Dios nga labing halangdon. So kining Hesus nga mataw sa mahal nga berhen, tawgon siyag anak sa Dios. Just that simple as that. Nga ang bata nga mataw sa mahal nga berhen, tawgon og anak sa Dios. Sa Lucas 1:32. Yes. So ang babae nga nanganak sa maong Hesus nga nganlag anak sa Dios, so inahan sa Dios. Ang mo santop manggod sa ilang hunahon na attorney nganong musupak sila. Kay kung ato gong dawato na nga si Santa Maria inahan sa Dios ato lang i-emphasize pagayo attorney although imo na ning nalitok ka ganina mulutaw magud attorney nga nauna pa di ay si Santa Maria sa Dios kay ang inahan mag-una man gyud kay sa anak. Yes. So kung maingon ta nga anak niya ang Dios, so mulutaw nga ang tao mo hinoy naguna kay sa Dios. Yes, mao na ang gitawag nato og lagda o order of kanang sa tawhanon nga lagda. Tawag mga
tawhanon nga mga panghitabo. Yes. Oo. Lahi ang mahal nga Birhen, lahi ang pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. He was conceived by the Holy Spirit. So diha i-conceive ang sa balaang espiritu sa tiyan sa mahal nga Birhen, ang atong Ginoong Hesukristo. So katong imong giingon nga o katong sama gyapon sa pangutana, ato liging sabton diha sa doktrina sa mga sa Katoliko, dili ang pagdiretso lang o Lagi. object Yeah. mahigsoon. O ato nang gipadayag nga ang sa pagka-Diyos ni Kristo, simpre, He was conceived by the Holy Spirit eternally. Pero sa iyang pagkatao, lawas, dugo, bukog sa atong Ginoong Kristo, diha gyud na hulma sa lawas sa mahal nga Birhen. So sa lagda sa kanang gitawag na to og superiority and subordinate and inferior and subordinate to principle, ang inferior ma-absorb gyud na sa superior or sa dako ingnon ta. Yes. Oo. Ang gamay ma-absorb gyud na sa dako. Okay, labot pa pud attorney siguro. Diya sila nasayop kay ang ilang pagsabot gud attorney pag-ingon nga si Santa Maria inahan sa Dios. Ila man gong gisabot attorney nga ang pagka-Dios didto gasugod ni Santa Maria, which is wrong. Dili na mo yung doktrina. Okay. Ang doktrina nga mao, ang pagkatao ni Kristo, ang iyang human nature, the assumed human nature of Christ, maoy gisabak sa mahal nga Birhen. nga ang iyang pagkatao mo'y nagsugod ni Santa Maria. Pero ang iyang pagka-Diyos kay wa man ay sinugdanan attorney, diha na. He has been, yes, existing. So- even before Mary. So diha gid sila nasayop kay ang ilang pagsabot dito day nagsugod ni ni Maria ang pagka-Diyos ni Kristo, which is wrong. Wala na gitudlo sa simbahang Katoliko attorney. So, manay atong giklaro. Pero ang uban mingon, pagkatao man ka ang gisabak ni Dito ni nagsugod. Maria. Ano man gingon man yung anak sa Dios. Ina. So mao na ning principle nga kung gingon superiority o inferiority. Inferior ka o subordinate o boss o gamay, usually gitawag lagi na nato ma-absorb na sa dako. Ang example ani kaning suba, ang tubig sa suba gamay ra kayo ikumparar sa tubig sa dakong dagat. Yes. Wa pa siguro ta kadungog og ang tubig sa dakong dagat maoy gi-absorb sa suba. Okay, yes. O ang dakong dagat mihubas kay ning adto sa bukid pinaagi sa suba. Ang suba gyud, ang tubig sa suba gyud mo i-absorb sa tubig sa dako nga dagat. Yes. Oo. So mao na ang principle sa superior or inferior. Ang pagkatao sa atong Ginoong Kristo, ang iyang nature, iyang pagkatao is inferior sa iyang pagka-Diyos. Ubos iyang pagka-Diyos. Og kay inferior naman, superior man ang iyang pagka-Diyos, then pwede ta mo ingon nga ang mahal nga Birhen inahan sa Diyos. Okay, parehas ra ko na attorney matag tag example kat diha man pud ako inadungog nimo katong nag-lecture kani kanang paras ba pag-ingon ba nga si kanhi Josepa Idralin Marcos mao ang inahan sa atong kanhi presidente nga si Ferdinand Marcos. Yes, brother. Dili man na sabton nga ang pagka-presidente didto nagsugod ni Josepa nga iyang inahan. Yes. Hindi naman nasabton, pero mahimong ingno nato nga nahimo siyang inahan sa atong kanhi presidente nga si Ferdinand. Yes. Bisan na nga dili ang pagka-presidente nagsugod ngadto kay Juan. Okay, wala pa si Josepa Idralin Marcos attorney naa ng posisyon sa Posisyon na sa pagka-presidente. pagka-presidente. Di ba? Hinanara. Yeah, pwede po nato ingnon
nga pwede unta pang tuing nun nga si Mrs. Josepa Idalin Marcos inahan ni Attorney Marcos. Atong gamiton ang iyang titulo nga inferior ang iyang pagka-attorney. Yes. Pero kay dako man ang superior man ang iyang title pagka-presidente, mao na nga mahimo nga na-absorb na ang iyang pagka-abogado tungod sa taas ang dignidad or title nga pagka-presidente. So mahimo lang medyo na tag-ingon nga si Doña Josepa Idalin Marcos inahan ni President. Yeah, ang biblical example na attorney katong sa Lucas 1:42. Yes. Di ba? Yes. Oh, unsa kay ito litok di ato. Ni 42-43 matud pa ni Elizabeth nga mi duaw man ang inahan sa iyang Ginoo. Oo. Na mga igsoon, Nga iingon inahan sa Ginoo si Santa Maria nga wa magpasabot nga ang pagaginoo didto nagsugod sa iyang tagawangkan. Yes. Oh, mo na usa ka concrete example. so og ang kaning pag-ingon nga inahan sa akong Ginoo sama ra nga ang mahal nga ang si Santa Isabel o si Elizabeth maingon ngano ba nga miduaw ang inahan sa akong Dios. Yes. Kaya nga naman si Kristo mao nang gitawag og Lord siya. of all. Oh. Ginoo sa Oh. tanan. Ginoo sa tanan. Na sa buhat 36, yes. God is the Lord of all. And Jesus is the Lord of all. Yes. Matod pa sa Roma, Kapitulo 10, versikulo diretso na tag 12. Ginoo sa tanan. So, mao na mga igsoon nga Ang Ginoo sa tanan mao na ang Dios. ang Dios may Yeah. Ginoo sa tanan. Og si Kristo Ginoo sa tanan. Yes. By kanang gitawag natog inference sa atong logic gitawag nag by inference sama ra nga mingon ang mahal nga Birhen nga miduaw man ang inahan sa akong Dios. Okay, nya labot pa po attorney kung mo insist gyud sila nga dili pwede tawgon og inahan sa Dios si Santa Maria, mulutaw nga murag ni contradict pod sila sa ilang kanang galing bandila nga doctrine gali attorney nga sola escritura ang Yes, Bible alone. kada- Kay pwede man ta mangutanon nila asa mabasa sa Biblia nga si Santa Maria dili pwede tawgon og inahan sa Dios. Correct. Kinsang apostoli sa gatudloan na nga dili pwede tawgon Tawgon. og inahan sa Dios si Santa Maria, wala bisag usa ka apostol. So therefore maunay sila sa ilang kaugalingong pagtulon-an nga Bible alone. Kay nanudlo man sila wala pod sa Biblia. Okay. Lain niyang pangutana yang gingon ngano man kung inahan pa kuno inahan pa kuno ni Kristo ang mahal nga Birhen nganong mitawag mo lang lagi siya og babae sa mahal nga Birhen. Inahan maka kuno ni Kristo ang mahal nga Birhen. O inahan sa Dios. O niya si Maria gitawag man lang kuno og babae ni Kristo. Mga igsoon, Murag na sila una nga wala katawod si Kristo kay gitawag lang niya babae. mao gani ilang gingon nga si Kristo kuno walay tahod. Pero mga igsoon, ato sang susihon kanang sa original ini, urig ini sa original sa Latin. Giingon ni sa Latin ang kaning nana sa San Juan Kapitulo 2 versikulo 4 man na nga giingon diri sa Juan Juan Kapitulo Dos ba na? 4 gingon Yeah. diri sa kuan gingon diri sa Latin may igsoon nga nundum binit aura kid mihi it TBS molir nundum binit aurais nundum binit aura mia unsa man kana alang kanako ug kanimo molir is woman wa pa moabot ang akong takna
matod pa nga ang tawgon lag mulir sa mga Hudiyo ang mga babae. Oh. That's why sa natay Spanish word mujer. It came from that word. It derived from that word mujer Yes. sa Spanish. Dayon, alang sa mga Hudiyo, ang word mulir, it is a word of respect No. and high regards to the one address. Dili na sama sa atong pagsabot sa pulong woman o babae karon. But pasabot ni mo attorney alang sa mga Hudiyo sa ilang bokabularyo sa una, kanang pagtawag og woman usa na kadakong pagtahod. Yes. Dili parehaso nato sa atong panahon karon nga. Karon nga medyo mura wala na ibili. Oo. Alang sa mga Hudiyo, sama ra na og ningingon ang ingon si Kristo og mami, madam, ma'am, ug uban pang mga pagtahod. Ang prueba na attorney ang katugaling di ba human mahulog ang atong unang ginikanan. Yes, Adan og iba. Na dayoy babae nga gipaila ang Dios. Yes. Oo. Sa ato nang gikasgutan Brad ngadtong unang Oo. Sabado, Genesis 3:15 na. O ya, si Santa Maria gani mo gipasabot ana, di ba? Yes. Oh, sumala sa atong na-discuss na. So, mao na nga ang pulong mulir dako na nga pagrespeto ang pulong alang sa mga Hudiyo. Pero lagi kita kay wa man ta mahibalog unsay derivation niya ng woman sa English woman kay ang pulong mulir walay one-on-one meaning sa English. Yes. Naidaghan kita atong mga Binisaya gani wa may one-on-one nga equivalent meaning sa English. Ang usa sa example ini mayon ta naikog ko sa kong amigo. Kay wa ko kapakaon. Oh. Yes. Naikog. The word naikog here, this is not, it could not be translated one-on-one sa English. Yes. Ambot ka, kung sa imo kang basig na akin hibaluan Brad, unsay English translation anang naikog. Wala na. O matod pas kong amigo na tail. na tail ko no, naikog mga igsoon. Ang naikog, it is a combination of three words. Modesty aside, members sa Ludabi. Even during my high school days, I'm a member of kanang gitawag og salingsing sa Ludabi Yes. sa Cebu. Ang word na ikog, it is a combination of three words. And these are naluoy, nataha, naulaw. These are the combinations of these three letters o three words mauna mugawas ang word na ikog. Kay ug mingon ka na ikog ko niya imong in Englisyo na oy I was ashamed. Dili na lahi gina. Or nataha ka ba ka? I was the word shy. Di gina siya mao. Naikog gina. Lahi ginang naikog. Or mayroon ba ka nga naulaw or naluoy, I pity him. Lahi man ang naluoy lang ka kaysa naikog. So balikon ako, bisan pa man gani sa atong pinulungan nga Binisaya, walay naay pinulungan nato nga why one-on-one equivalent nga English translation Yes. sa pinulungan nga English. Sama nga ang word mulir sa alang sa mga Hudiyo, this could not be translated literally except kay ang tawagog mulir babae man, so by translating sa English woman. O pag Binisaya mao na ang resulta babae. Ug mao na ang uban natong mga igsuon mingon wa kunoy batasan ang atong Ginoong Hesukristo. Yes. Mga igsoon sumala sa San Mateo 19:19 si Kristo mismo mo'y miingon tahuron mo ang imong amahan o ginahan. Ay ko igna nga si Kristo gilitok niyang maong balaod tahuron mo ang imong amahan o ginahan niya si Kristo mismo way tahod. Bisuray ko no pamalandong kung nahusto ng inyong pagsabot
nga way pagtahod ang atong Ginoong Kristo siyang inahan na siya mo'y naghatag sa buong balaod kunya siya po di ay ang dili mutuman isa ba'y makatuo na Dumdum ko attorney, usama gud siguro sa hinungdanan ng anong nakaingon sila. Agi atong imong gikutlo nga teksto gani sa San Juan 2:4 Yes. nga kung mag-refer ta og lain-lain nga translation. Na among gud translation na attorney nga poorly translated ba attorney? Katong murag ingon ana pag-translate ba nga ningon kuno sa Kristo nga babae ayaw akong tudlo unsa akong buhaton. Murag ana ba nga pagkalitok pero kung atong i-refer sa ubang mga translation dili mo po na mahubad og yun ana. Kay murag ako malimot attorney katong mayong balita Biblia nga hubad nga katugaling gitabangan sa protestante o katoliko paghubad. ang common version. O ang common. Then wala ka ito mahashasi siguro og ayo so mo nang na yung mga translation po na poorly translated. So at sa na ko ani Brad sa dihang gi-translate ni sa English, doon na English ang katong practically ang bisan pa ang hubad nga protestante nga original it really pattern sa Katong Katoliko Oo. nga hubad. Pero karon nagtuig nangabot ang mga daghang mga tuig translation. nagka-wise na wise sapi na Mauli. ang uban natong mga igsoon nga doon na tungod lagi with the advent sa high technology makapaimprenta na sa atong gusto bisag unsang pulong nga atong ipasulo diha. So sa English na gingon mo ko na sa English, what is that to me and to you woman? Yes. My time has not yet come. Oh. Unsa man ko naalang kanako ug kanimo babae, wala pa moabot ang akong takna. Gihubad ni katong akong nang giingon nimo. Unsa may Ingon yun dito nila ator ayaw kog tudloyon ayaw tudloy sa akong pagabuhaton. Wa pa moabot ang akong takna. Murag mahulog mga way batasan si Kristo wa katawag siyang Stricto ina. kayo. Unya, gihubad ni og lain na pong hubad nga siya nga nagingon unsa man kana alang kanako og Kanim. kanimo babae. Kini mao ni inon talang nearest Nearest. sa original. Kung dili magali Oh, exact. dili magani Oh. exact. Oh, nearest gini siya. Unya na napoy laing hubad nga atong makita unsa mang babae unsa bay labot ko og kanimo. Oh. Babae unsay labot ko og kanimo. Sa ato pa ang sabot ni sa atong Ginoong Kristo unsa bay labot natong duha kon mahutdan og bino. Yes. Anyway, we are just visitors. We are just invited guests. Yes. Kani nga pulong dinhi nahimong ingnon talang naay magic ang uban natong mga igsoon nga mga dili katoliko nga naghubad. Ang hubad gingon babae unsay labot ko og kanimo. That sa Latin it kid mihi it TBS Molir nondong vinitao ramia. Oh. So naay hubad babae unsay labot ko og kanimo. Medyo arang-arang ni siya. Pero ayun talang lagi nag-winice ba? Ayun talang nakakita og bagong hubad ang ubang pundok nato nga maigsoon. Inaigingon babae unsay labot ko og kanimo gikuha ng og kanang gamay nga pulong lang 2 ka litra. So ang nahitabo gagingon babae unsay labot ko gikuha ang og na diretso kanimo. Babae unsay labot ko kanimo. Oh, tanawa? Yes. Pag ingong babae unsay labot ko kanimo, maingon na sila tanawa. Si Kristo ganiwa magilabot siyang inahan kamo magmamama mo ni Maria. So diha mga igsoon tungod lagi sa hubad nga kining mga bagong hubad karon. So magbantay ta sa mga bagong hubad sa Biblia mga igsoon. So either wa mabantay attorney nga nasipyat di kayo mayo pagka-translate or gituyo gyud attorney Kana- to suit para pagpaom sa ilang gusto. Tinuyo ginabrad siya. Ngano mo gyud ang ugman mo gikuha. Mao ni. Kay na may hubad lagi unsay babae unsay labot ko og kanimo. Para masuportahan ba ang ilang gusto nga mga Katoliko tahod-tahod ni Santa Maria unya ang si Kristo gani wala kay May katahod. taon. Oh. Mo So ni. mo na mga igsoon gikuha ng usa ka pulong nga perting duha lang ka litra og so dili na babantayan sa ordinaryong magbabasa mga igsoon.
Ako lang ganing giingon kun wa ko masayop pero nagtuod jud ko. Kadto lang mga nakatuon sa atong Bible study sa Catholic Pit Defenders nakabantay niining kanabang pagka-bright sa atong mga igsoon nga mga dili Katoliko. Yes. Nga ang pulong og gamay kaayo nga litra mo'y gikuha para lang yun nga madaot na ang hubad nining bag-ong panahon karon mga igsoon. Lagi. Pero bisan pa man ini mga igsoon natay hubad kanang gitong the contemporary version karon mga igsoon. The contemporary version, so this is a Protestant translation. Nga giingon na gyud mga igsoon. Ang tubag na gyud ni Kristo dili na gyud woman, dili na babae kundi mother na gyud. Juan 2:4. Yang gitubag, Mother, what is that to me and to you? My time has not yet come. Yes. Mother na. Kay mao magyud unta na gyud, pero lain-lain kay ang sabang giingon, ang word mulir it could mean as mommy. Madam, but is a word of high respect and regard to the one addressed. Yes. Pero mao lagi gisinayop sa atong mga igsoon na kadtong mga igsoon nga ato nga mga nangita lagi og sayop sa pagtulunan sa Iglesia Katolika. Balikon ako, the word mother dinhi na gyud ang gigamit sa atong Ginoong Kristo. And this is a contemporary English version. My mother, my time has not yet come. Yes. San Juan Kapitulo 2 versikulo 4. So, bali, buot pa sa buot attorney nga, woman man o mother, okay ra na. Puros ra na okay ng mga pulungan. Yes, kay kuan man, taas man nagrespeto lagi. Ang sa mga Hudiyo kanang urig niya na ang word mulir. Ila man gud attorney nga ilag yung ipahimugat nga katong babae kay tungod kay kita mga Katoliko gud nga ila man gud og mother ni Mary. Ila ding inon nga si Kristo gayo magtawag og mother siyang nanay. Tawagan niya babae. So, mao nang mga ignon talang pulungan nga gusto lagi nila dalhon ta sa kasaypanan. Good. Pero ang dapat ato lang itambag sa atong mga igsoon nga mga dili Katoliko nga magtuon usa musad sa mga original nga mga pinulungan. Mao magani nga giauhag yuta nga mutuota sa kiniliging mutuota sa simbahan. Di lagi na kun unsay atong nabasa abi na tugmao na. Ya, nahinumdum ko attorney, di harap ko nimo naka-cut ko na ni attorney. May okay usahay lahi imong maunag istorya ako may nakauna sa ang imo nang natudlo na mo sa una. Kadto kung wingon sila nga dili gid maayo tawagon og mother ato na lang ni apil attorney si Mary kay mao lagi sa rason nga ato nang isgutan kung mudagan ta didto attorney katuig nagbitay sa krus si Kristo. Kaya nakita niya ang iyang buutan nga disipulo nga si San Juan itong ipalihog ko discuss na attorney nga klaro kay dito nga iyang gipaila ni Juan nga ang iyang inahan nga ilho nato nga inahan nagrepresent lang si San Juan nato, di ba? Yes, Brad. Kay diha man na nagsugod sa Genesis 3:15. Kinsa gyud ang maong babae nga gisgutan sa Genesis 3:15. So ang gikan dito sa daang tugon pagali ang amahan nagpaila na. Kinsa ning maong babae. Gipaila niya ang mahal nga berhen dinhi sa kalibutan. Sugod ta sa Isaias Kapitulo 7 versikulo 14 nga usa ka dalagang birhen manganak og usa ka batang lalaki nga pagtawgon og si Emmanuel. Kinsa man si Emmanuel mao na Mateo 1:23. Ipaila na sa amahan. Pinaagi sa ni propeta Isaias. Sa panahon na ang panahon na sa panahon na gyud ni Kristo. Siya na gyud ang mipadayag sa kalibutan kinsa tong baong babae nga gisgutan. Yes. Didto sa Genesis 3:15. Siya nang gipaila nga mahimo man siya moingog mami o unsa na nga word nga kuan pero gigamit gini niya ang pulong nga nga babae. Kay ang Genesis 3:15 lagi daghan man lagi pod mo
dili mo to nga ang Genesis 3:15 Si Maria. si Maria Oo. dinhi gipaila kaning sa panahon sa kasal sa Kana. Mm. Oh. Ang mahal nga birhen gipaila na sa iyang sa amahan mismo. Mm. Itong langit ng amahan pinaagi ni propeta Isaias. Oo. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo, sa panahon sa kasal sa Kana, mao na nga gigamit ni Kristo kanang maong pulong. Oh. Ang katong gitawag niya og babae si Oh, Santa Maria. Santa Maria. Kaya upasa sa krus. Gani attorney hinumdum ko ako ganing isya po Katong sa kasal sa Kana Oo. pataw niya human Okay. manang Sa Cebu attorney na ay debater sa Baptist nga nalipay ko attorney kay lahi siya sa ubang mga debater sa Baptist kay sugot naman siya attorney mutuo na siya nga katong woman kuno nga gisgutan sa Genesis 3:15 si Mary. Oo, musugot na siya. Maayo po Siguro dun sa- kay na ni santop siya una-una Na- kanang naa katong nagbitay sa krus si Kristo nga iyang gitawag og woman si Santa Maria para maklaro gyud nga si Mary gyud tong woman ang ipasabot sa Genesis 3:15. Yes, Brad. Tungod Oo. kay sa wa pagyud kabugtui sa gininhawa ang atong Ginoong Kristo, iyang gipaila pagbalik ang iyang inahan sa kalibutan. Yes. Kinsa ang babae sa Genesis 3:15. Mm-mm. Mao na nga katong nagbitay siya sa cross, ang pulong woman o babae ang iyang gigamit. Nga samtang di pa matakop ang iyang gininhawa, mahasayod ang kalibutan. Nga kining babae karon nga naa sa tiilan sa iyang cross, mao gatong babae nga naa sa Genesis Anya, 3:15. dugang pa ni nag-ingon ang Ginoo dito, giingnan niya si San Juan nga iyang disipulo, ilha nga imong inahan kining akong inahan. Oh. So nakinumdum ko atong pare attorney pod nga gadiscuss ana nga kadto gani kuno nga statement. Si San Juan kuno nagrepresent lang natong Sa katawhan. ubang mga disipulo o katawhan sa sa katawhan. Dios nga kung si San Juan mo ila ni Santa Maria nga iyang inahan bisag dili niya inahan sa unod, Yes. subot kita atong awaton pod si San Juan. Man. Kay katong mando ni Kristo nga pagpanglakaw kamo sa tibuok kalibutan iwali ang maayong balita og kung mahimo gali aton himo ang disipulo ang tibuok. Oh, so kay kita mga Kristiyano di ay mga disipulo ta. So kung sa San Juan nga usa ka disipulo mo ila ni Santa Maria nga iyang inahan, ato pong awaton si San Juan attorney. Nga mo So, ila punta ni Santa San Maria Juan nga nga inahan. inahan. Ug asa man natuman attorney? Sa simbahang Katoliko ra. Wala na nga Murag apil na siya attorney sa kanang gitawag katugaling sulat ni Cardinal Newman nga kanhi protestante katong iyang gidiscuss ng development of doctrine. Douglas. Oo, di ba? May kito pagka-discuss niya na. Si Cynthia Newman mayo na siya na nga kan Mm. sa mahal nga birhen. Nga naabay wala giklaro sa una nga giklaro na sa umaabot nga Umaabot. katumanan. Saba aning nahitabo ron sa atong simbahang Katoliko nga fully developed kayo iyang doctrine. So mao na nga akong giawhag ang atong mga kaigsunan nga mga dili Katoliko. Naunta magtuon pod unta una sila. Mo na gidapit ta mo. Oh, diya sa atong Bible study matag Domingo nga tanan, alas 9 ka na gikan alas 9 diha ngadto sa alas 12 na sa Rome 103 sa St. Vincent's College dinhi sa Dakbayan sa Dipolog. Alas 9 ngadto sa alas 12. Tulo na ka oras mga igsoon. So ayaw ka mo kataha mo sulod diha kay wa may mangutanan nimo unsay imong tinuhuan. Mulingkod ka lang diha mamati ug Okay. na kay gusto ipangutana Mao. ipangutana na mga igsoon. So sa gihapon lain akong awhag sa akong mga igsoon nga mga dili Katoliko. Nagawas nga magtuon mo sa pagtuludan sa Iglesia Katolika. Angay sad ninyo sundon ang inyong amahan sa inyong tinuhuan. Ang bot na kayo pasabot mga igsoon, ang gitudlo o gihimo ni Martin Luther. Mga igsoon, unsa ba day ang gihimo ni Martin Luther mahitungod sa mahal nga berhen? Daghan mga igsoon ang akong ika-share ninyo niana. Unahon ako kining iyang usa ka libro kini mga igsoon
nga mabasa sa Harvard Classic. Harvard Classic Volume 36. Address to na nobility, German nobility. By Martin Luther kini sa pahina 260 sa pahina 308. Sa pahina 308 ato na ning kini si Martin Luther mga igsoon, daghan kayo na siya mga gipang tudlo o gipang usab gikan sa simbahang Katoliko. Usa niini kanang walao na ang pista sa mga santos. Usa ni. Yes. Pero matingala ta mga igsoon, bisan pa sa iyang pagkarebilde sa simbahan pero naagihapon ang iyang kabuutan. Yes. Dinhi mga igsoon sa ika-18 niya nga doktrina o ika-18 niya ka mga pag-usab sa mga doktrina sa simbahan, iyang gingon dinhi pahina ni 308 Harvard Classic Volume 36 mga igsoon. Gingon dinhi, one should abolish all saints days, keeping only Sunday. O, mani ang gitudlo. O. Pero, sa dako ni mong katingala, kay ang sumpay nini, sa gingon niya, one should abolish all saints days, keeping only Sunday. But, if it were desired to keep the festivals of Our Lady and the greater saints, they should all be held on Sundays. Kadawa? Mayon siya, walao na ang tanan nga mga pista sa mga santos. Kundi Domingo na lang ang ibilin. Pero na ay bat. Yes. Gayon dire, kung atong tinguhaon, kung gusto gyud ta na ipadayon ang pista sa mahal nga Our Lady. Pagka ang maong word usa kadakong kanabang talagsaon nga pagrespeto sa usa ka babay. Kining iyang gingon, ipadayon ang maong pista sa Our Lady at pasamahal nga berhen. Pero himuon lang kuno nga sa Domingo. So, dila ni nato ni hilabtan kining pulong nga kaning adlaw jud sa Domingo, adlaw jud nga Domingo ang pagsaulog sa pista sa mahal nga berhen, pero ang importante nga kung ipadayon kuno ang pista sa mahal nga berhen, ay ipadayon. Ito pa mo, gusto siya nga ipadayon ang pista ni Santa Maria. Ang ako lang komenta na niya attorney kay murag nagbuot-buot po siya iara ba nga murag ang akong pangutanan niya unsa man po'y authority niya nga mutaktak atong ubang mga pista. Murag wala siya magsunod sa protocol. Kay ang protocol di ba na ang United Council ni mga higher authority na pagali chief murag Supreme Court attorney nga kailangan ang tingog mo maguban jud ang chief inig mo na final unya kana hing decide sa iya na dili man siya chief, di ba? Ang chief sa church mo man ang Santo Papa. Ang simbahan. Oo. Mga obispo Santo Papa. Ang tingog ana mao nay silbing official final. Kay ang tingog lang sa usa ka membro dili man na siya final. Di ba? Mao gini gastong gingon nga bisan pa sa iyang medyo pag-rebuild na sa simbahan, gipanguha niya daghan. Ang gipanguha niya gipangusob. Pero nining ika-18 nga bahin sa iyang gipangusab, mauligi nga ang pista kuno sa mga santos walaon, pero mahimo nga ipadayon kuno ang pista sa mahal nga berhen. Doon kay ang tema na to may kilabutan mas mahal nga berhen nga bisan mismo ang amahan sa mga protestante okay ra siya nga ipadayon ang pista sa mahal nga berhen. Ito pa ang mensahe attorney ang mensahe akong reflection na attorney una ang komentaryo na ko niya kinsa man siya nga magbuot final authority ba siya niya ang ikaduha po to attorney bisag nagbuot siya pero okay po tong iyang pagpadayon sa mahal nga berhen. Exception na niya. Oo. Nanara po siya husto. Ngano nga iyang gingon ana brad tungod kay dinhi sa usa ka libro
nga giuluhan kini og Mary, the Mother of Jesus, Faith and Order, series number 4 sa atong mga igsoon nga United Church of Christ in the Philippines. Giingon din by Milanio Awanan. Ngayon siya, as a Protestant, I am convinced that we are like children growing up in a household without a mother. Yeah. We have ignored or neglected the rightful place of Mary, the mother of our Lord, and the benefits she brings to our life. Yes. This neglect of Mary contradicts the witness of the scriptures. Consequently, it has impoverished our theology, liturgy, and life as a disciples of our Son, Jesus Christ. Nasa ko, no? Siya, ingon nga ako sa kaprotestant, ako konbensido nga sama ta sa mga anak sa usa ka panimalay nga walay inahan. Oh. Tama, attorney, kay si Kristo ang katong diri siya, nagapailaman siya nga himuong inahan niyang inahan. Yes. Si Juan unang iyang giingnan ana, nga nagpasabot nga awaton ato. Nya, daghang wala moawat, attorney. So mao lagi ni nga akong gibasa ni aron mapahinumduman ang atong mga igsoon nga mga dili Katoliko. Nga bisan ang mga Protestante, mga banggaitan nga Protestante na nakaila o miila gihapon sa mahal nga Birhen ang iyang papel nga gidula sa mahal nga Birhen dinhi sa kaluwasan sa atong kalag. Unya matod pa niya ni Milanio Uwanan, hanap tayo pipila ka mga minutos. Gayon nga si Martin Luther, gayon, till his death, Luther continued to honor Mary by keeping her feast days. He never stopped preaching sermons on Mary, most of which are Luther's finest. Yes. Unsa ko no? Hangtod sa iyang kamatayon, nagpadayon og pagtahod o pag-ila o pagtahod to honor ni Luther sa iyang sa mahal nga Birhen pinagi sa pagpadayon sa pista sa mahal nga Birhen. Usa na kining pista sa pagka Mother of God. Ug siya mismo si Martin Luther miila nga ang mahal nga Birhen inahan sa Dios. Ang mahal nga Birhen mga igsoon si Martin Luther miila nga ang mahal nga Birhen inahan sa Dios. Gayon pa, Luther's decisive grounding in his view on Mary and Christology is in accordance not only with the scriptures but with Christian tradition. Yes, niya akong nahibaw na attorney na yung mga apologists sa Protestant sa gawas akong nahibawan nga hinahini na sila nga mudawat ana nga dogma attorney. So this is why he retained the belief in Mary's Theotokos sa ato pa sa pagkainahan sa Dios sa mahal nga Birhen. Mao na mga igsoon ang inyong amahan sa mga Protestante nga si Martin Luther. Okay, asang litwa naman tayo igong panahon na attorney, ato lang gyapon gidapit ang atong mga tinahod nga suki nga paminaw nga mopadayon sa sunod Sabado pohon. Okay, kini na lamang inyong ubos nga lagad sa mong tulumanon. By the way, naaday na mo kauban diri sa gawas si ang among presidente, no? Si Brother Nicolay Lucinos o kining ubos ninyong lagad, Silbert Dondoyano Sr. o Brad Mike Abasmin, kanyo daghang salamat ug hangtod sa sunod Sabado pohon. God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ, our Savior. His most Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated
ubos sa ministry sa Bible Apostolate sa atong Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ni lanog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, ug butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko na tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Ang tanang gihisgutan sa unahan, iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang mga kawani ug tigdumala ning istasyon.